Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Aniya na kita sa ikakatluag tulo nga Domingo, sulod sa ordinaryong panahon. Kini nga Domingo gihandom sa simbahan ang kalibutang adlaw sa mga kabos. Mga igsuon, ang atong mga pagbasa niini nga Domingo nagtudlo kanato sa mga panghitabo unya sa pag-abot sa katapusang panahon. Kini gisaysay kanato dili aron paghadlok kanato kundili aron nga magbaton kita og kalig-on sa atong paglaom nga ang Ginoo mobalik aron pagluwas kanato. Hinuon gipahimangnoan kita nga mag-andam kita og magtukaw alang sa iyang pag-abot. Way usa kanato nga nasayod kanusa siya moabot. Bisan gani ang mga anghel sa langit ni ang anak. Kay sumala pa sa ebanghelyo karon ang amahan lamang maoy bugtong nasayod. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining Santos nga Eucharistia, atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash and online donors, ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew ug kapahulayang dayon sa mga kalag sa purgatorio. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa tong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Nasa kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga misa. Ino
Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan og pasayloon sa atong mga sala. Dad-on ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kung kadait sa iyang mga tao, hindi sa yuta. Ginoong Diyos, kumari Diyos sa makagagaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadait kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag pagsasala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa to sa Amahan, dawatan among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing walang tungo, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, iya sa himaya sa Diyos Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Mag-ampo kita. O Amahan sa tanang kaayo, himua nga makanunayon kami sa pag-alagad kanimo, sanglit ang pag-alagad kanimo, mauman ang among walay kinutubang kalipay. Kini among gipangayo pinagis sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Ang anghel nga nagsulob og lino, miingon. Unya ni adtong panahona, mutungha si Miguel, ang gamhanang prinsipi, nga maoy tigpanalipod sa imong katawhan. Unya moabot ang usa ka panahon, nga hilabihan kalisod, nga sukad masukad, wala pagayod mahitabo. Apan ang tanan sa imong katawhan, kansang ngalan gilista sa basahon sa Dios, maluwas gikan niini. Ug daghan sa mga nangamatay, ug atuan na sa lubnganan, mabanhaw ngadto sa kinabuhing dayon. Ug ang uban, ngadto sa kaulawan, nga walay katapusan. Ang mga maalamon musidlak sama sa kahayag sa kalangitan. Ug katong nakakabig og daghan ngadto sa pagkamatarong mudanag
hangtod sa hangtod, sama sa mga bituon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Bantay ako, O Diyos, kay Ikaw ang akong hilauman. Bantay ako, O Diyos, kay Ikaw ang akong hilauman. O Ginoo, Ikaw ang nagbahin ako ug ang akong kupa. Ikaw ang naglingon sa akong swerte. Gibutang ko ang Ginoo kanunay sa akong atubangan. Kung ana siya sa akong tuo, dili gayud ako mahingawan. Bantay ako, Diyos, kay Ikaw ang akong hilauman. Busa nalipay ang akong kasing-kasing, ug ang akong kalag nagmaya. Ang ako usab nga lawas, buhi nga masaligon. Kay dili nimo pasagdan ako didto sa kahiladman. Nimo tugot ka nga imong alagad madunong. Bantay ako, kay Ikaw ang akong hilauman. Tultulan mo ako sa gianan sa kinabuhi, sa kabuhong sa kalipay uban kanimo. Ang mga kabuluhanan diya sa imong tuon, hangtod sa kahangturan. Bantay ako, Diyos, kay Ikaw ang akong hilauman. Bantay ako, Diyos, kay Ikaw ang akong hilauman. Tinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Ang matag pari nga Hudiyo nagtuman sa iyang pag-alagad adlaw-adlaw ug nagsubli-subli paghalad sa samang mga sakripisyo. Apan kining mga sakripisyoha dili gayud makawagtang sa mga sala. Apan si Kristo naghalad og usa ka sakripisyo alang sa mga sala. Usa ka maayong halad hangtod sa kahangturan, ug unya milingkod siya sa tuo sa Dios. Didto naghulat siya karon hangtod nga iyang mga kaaway himuon sa Dios nga tumbanan sa iyang mga tiil. Busa pinaagi sa usa ka sakripisyo, gihingpit niya hangtod sa kahangturan kadtong nahinluan sa sala. Human kini mapasaylo, wala na kinahanglana ang halad aron pagwagtang sa mga sala. Ang pulong sa Ginoo. salamat sa Diyos. Alleluia.
ang ginumana kaninyo. Anaw sa kanimo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Marcos. Imayaw ikaw, Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, sa mga adlaw human sa panahon sa kasakitan, mungit-ngit ang adlaw, ug dili na mudanag ang bulan. Mga hulog gikan sa langit ang mga bituon, ug mutipas sa ilang naandang agianan ang mga planeta sa kawanangan. Unya, diha sa mga panganod makita ang anak sa tao nga moabot nga may gahom sa himaya. Ug suguon niya ang iyang mga anghel ngadto sa tanang suok sa kalibutan aron tigumon ang piniling katawhan sa Dios gikan sa tanang dapit. Kuhain ninyo og pagtulunan ang kahoyng igera, inig panghumok na sa mga sanga niini o mangudlot na kini, iniyong masayran nga duol na ang tig-init. Sa samang pagkaagi inig kakita ninyo nga kini mga butanga nagsugod na paghitabo, masayran ninyo nga duol na gayod ang pagbalik sa anak sa tao. Timan-i kini, kining tanan mahitabo sa dili pa mga matay ang tanang tao nga karon buhi pa. Ang langit ug ang yuta matapos, apan ang akong gisulti dili gayod mapakiyas. Apan walay nasayod kanusa moabot katong adlaw utak naa. Bisan ang mga anghel sa langit, bisan gani ang anak, ang amahan lamang maoy nasayod. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ay kung ikaw, O Kristo. Maayong adlaw sa tanan. Sa miaging adlaw sa mga minatay ni adtong November 1 ug 2, samtang ako gahulat sa akong misa didto sa sementeryo, ako nagbuhat og gamayng survey nganong ang katawhan mobisita man ngadto sa mga sementeryo. Kaya akong nabantayan nga adunay uban nga magbilin og mga tanduay, aubanan pa og hook. Aduna pa uban nga maghalad og mga bingka og mga biko. Ug aduna pa ko'y nakit-an nga mga chocolates nga ibilin didto. Pero set aside sa mga butang nga ilahang ginabilin, ako nangutana, unsa man gayod ang hinungdan ngano nga kita mobisita man ngadto sa mga sementeryo. Kasagaran sa ako ang naistorya mingon sila nga tungod man good father kay atong iampo kadtong atong mga kahigalaan, kadtong atoa nga mga kaigsuonan nga kaparyentehan nga nangamatay na. Pero adunay usa ka tubag nga mingtatak gayod sa ako ang hunahuna ug nakakos na ko og gamay nga reflection. Ingon siya, aside sa kamatuoran father nga ako gimingaw sa ako ang mama ug papa, every time ako mobisita sa sementeryo, it will cause me to be humble. Kay kining mga pantiyon, kining mga lubnganan dinhi nagpahinumdom kanako nga ang tanan adunay kinutuban, ang tanan adunay utlanan. Mga igsoon pero ni Kristo, aniya nakita karon sa ika-3 ag 3 nga Domingo sa ordinaryong panahon. O kung ato mabantayan sa paghinapos na sa ato ang liturgical calendar. Ang ato bitaw mga pagbasa mahitungod pod sa katapusan sa panahon. Nakapangutana ba mo ana? Ngano nga every time sa kanunay hinapos na pod ang atong liturgical calendar, ang atong ebanghelyo manghisgot sa katapusan sa panahon, sa kalaglagan sa atong kalibutan. Kini mga igsoon nagpahinumdum kanato una nga ang kalibutan adunay kinutuban ug utlanan.
Matud pa sa libro sa Ecclesiastes, ang panahon nakaanay ng tanan, kini mahitabo sa saktong panahon. Adunay panahon sa pagsugod, ug adunay panahon sa katapusan. Kalipay man o kalisdanan, kini dili gayod magdugay, kay kini mahuman ra gayod. Pero mga igsoon ni Kristo, atong hinumduman, nga mahuman man ang tanan dinhi sa kalibutan, ang saad sa Ginoo nga siya magpabilin kanunay, kini kanunay magpabilin. Ikaduha mga igsoon, ang kamatuoran sa katapusan dili angay kahadlukan, kundili kanunay nag-auhag kanato nga kita kanunay andam. Dili baya buot sa Jesus nga kita hadlukon, kay kita baya kasagaran, ganahan ta maghadlok-hadlok. Maubitaw panahon sa November, ang kasagaran nga mga negosyo mahitungod sa pagpanghadlok. Pero dili baya buot sa Jesus nga hadlokon kita, kundili buot siya nga ablihon ang atong mga mata, ablihon ang atong mga kasing-kasing, nga moabot gayod ang panahon sa katapusan. Busa ang pangutana kung moabot na kini. Andam ba kita? Adunay usa ka American writer nga nag-ingon, the best preparation for the future is to start doing it now. In order for us to know our future, atong tan-awon unsa man ang atong mga gipangbuhat karon. Ang bulan sa November, atong isugdan diha sa atong paghandom sa tanang mga santos. Aduna bitaw ng utanan nako, ngano man nga magbutang man tao mga imahe sa mga santos nganha sa atoa nga mga simbahan, nganha sa atoa nga mga altar, nganha sa atoa nga mga panimalay. Ug ako moingon gayud sa kanunay, kining mga imahe sa mga santos nga atong ginabutang sa atoa nga mga altar, kini naghatag kanato og pagtudlo unsaon pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Diha sa atong pagtanaw kanila, ato nga makita ang pamaagi kung unsa sila namatay. Diha sa atong pagtanaw kanila, atong makita ang panig-ingnan sa ilahang kinabuhi nga nag-auhag po kanato nga atong sundon ang ilahang panig-ingnan. Sa ako pa ginaingon, the best preparation for the future is to start doing it now. Kung karong panahon na palandaan, wala kita mupuyo o kinabuhi sama sa mga santos, ato ba nga makita, nga kita mauban pod kanila ngadto sa umaabot. Ang ilahang kinabuhi kinsa man kini sila. Silang mga santos sama kanato mga ordinaryo nga mga tao, mga inahan, mga anak, mga amahan, mga ordinaryo nga mga lumulupyo nga mitunob sa sama nga yuta nga atong ginatumban karon. Pero kung atong tan-awon ilahang mga kinabuhi nga bisan man taliwala sa kasakit, kinabuhi bisan man taliwala sa pagpanglutos, kinabuhi bisan taliwala sa mga sakit sa kinabuhi, wala sila mubuhi gayud silahang pagtuo. Ug sa kanunay mikupot sila sa saad sa Ginoo, ako magpabilin kaninyo kanunay. Pero mga igsoon, sa karong panahon na, pwede pa ba? Is it viable pa ba ang pagkasantos? Sa umaabot nga 2025, ato bitaw nga makita ang bag-ong santos nga iproklamar, si Blessed Carlo Acutis. Atong makita for the first time nga adunay usa ka santos nga wala magsuot sa mga santos na makitaan sa mga simbahan karon nga mga tag-as nga mga biste, kundili nagsuot og rubber shoes nga Nike, nagsuot og hoodie, ug adunay dala nga laptop bag. Nagpahinumdom kini kanato nga kitang tanan gitawag alang sa pagkabalaan, nga dili imposible sa karong panahona ang pagkasantos. Matud pa ni Pope Francis,
Saints should excel in education, sports, and social activities while keeping God at the center of their lives. Sa imong pagkamaestra, sa imong pagka-engineer, sa imong pagka-doktor, sa imong pagka-housewife, o sa imong pagkatigsilhig nga na sa dalan, kung ang Ginoo anaa kanunay sentro sa imong kinabuhi, dili layo ang giharian sa Dios diha kanimo. Ug mao kini ang buti pasabot ni Jesus, unsa man ang pagpangandam, dili ang pagkinabuhi nga anaa sa kahadlok, dili ang kinabuhi nga anaa na lang ka nagpuyo sa inyong balay kay moabot na ang katapusan sa kalibutan, kundi diha sa atong ordinaryo nga kinabuhi, atong puy-an ang ebanghelyo ug atong sundon ang panig-ingnan sa mga santos nga miuna kanato. Let us go to our church and look at the saints. Tanaw na to sila. Unsa man ang ilahang kinabuhi kaniadto. Maybe mo reflect ni sa atong kinabuhi karon. Ug atong timan-an dili gayud kita mubuhi niining pagtuo. Hinumdom ko niadtong seminarista pa ko aduna ko'y classmate nga every time ting prayer always na siya nga pinaka-early ngadto sa among kapilya. Sa tanan nga mga activities sa seminary, perminti siya nga anaa faithful kayo. Busa every time bitaw nga tawgon siya sa amuha nga superior, excited siya. Magdagan pagani unsa man ang imo ipabuhat kanako. Pero doon na po ko'y classmate nga kaniadtong ang among mga cellphone isulod na mo sa karton, iuli ngadto sa amuang formator kay bawal mang cellphone kaniadto. Imbis nga cellphone iyahang ibutang ngadto sa karton, batuman aron ingnon nga bugat, aron ingnon ay sulod. Every time nga tawgon siya sa amuang superior, bukulbaan perminti o perminti ana sa kahadlok. Kini mga igsuon ko ni Kristo ang kinabuhi sa tao nga wala mangandam. Kinabuhi sa tao nga wala magpuyo as what we are expected. Mga igsuon ko ni Kristo, sa ako pang ginaingon, the best preparation for a future is to start doing it now. Aron hayag ang atong kaugmaon, magkinabuhi kita, isip, mga anak sa kahayag, ug ato kining sugdan karon. Amen. Palihog manindog. Nagato kami sa usa ka Dios, ang Amahan ang makagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagato kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo ang bugtong anak sa Dios. Ianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Ianak nili binuhat usa ka kinaiyas sa Amahan. Pinaagi kaniya na nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao alang sa atong kalawasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lang sa Espiritu Santo nahimo siyang mayong lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansyan sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay og gilubong. Sa ikatlong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misa ka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga may mayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingadian walay katapusan. Nagato kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagato kami sa santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagayla kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umabot nga kalibutan. Amen.
Mag-aampo kita sa Dios Amahan, ang bugtong nasayod sa adlaw utak na nga matapos ang kalibutan. Sa matag pangamuyo kita moingon. Andama kami, Ginoo. Andama kami, Ginoo, nga ang mga pangulo sa simbahan makaplagan unta, nga matinumanon sa ilang bukasyon sa pag-alagad sa katawhan sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Andama kami, Ginoo, nga ang mga opisyales sa gobyerno makatun-unta sa Dios nung pagsakripisyo alang sa kaayuhan sa katawhan o sa paglingkawas ni ini gikan sa tumang kakabus. Mag-ampo kita sa Ginoo. Andama kami, Ginoo, nga ang mga natural nga kalamidad nga atong nahiaguman maglig-on sa atong pagtuo sa Dios ug magdalag kabag-uhan sa atong kinabuhi pinaagi sa pagbaton ug usa ka maampingon nga kinaiya alang sa kabuhatan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Andama kami, Ginoo, nga kita mga binunyagan ining tuig sa pag-ampo. Malaumon nga mangandam sa pagbalik sa Ginoo, uban sa lig-on nga pagtuo ug mainitong pag-alagad sa mga kabus. Mag-ampo kita sa Ginoo. Andama kami, Ginoo, nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Andama kami, Ginoo, nga ang mga magtutuong nangamatay dadon na unta sila sa mga anghel ngadto sa langit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Kami, Ginoo. Mahigugmaong Amahan, tabangay kami nga makapangandam ug mahimong angayan sa pagabot ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
naigsuon pagampo kamo, aron ang akong inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios sa amahan makagagahom sa tanan. Wato niyo sa ginawa sa Kristo, ikan sa iyong mga kamay. Alang sa pagkapait sa imahan, alang sa kapuslanan, sa kibuhingan sa tus na simbaba. O Ginoong Dios namo, itugot nga ang mga gasa nga among gihalad, magdugang sa among gugma kanimo, ug magdala kanamo nganha sa kinabuhing tunhay, kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang ginumana kaninyo. Anaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ayong matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay og makagagahom sa tanan. Angay og matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagka-Dios. Apan mao'y imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakihigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahongan. Puno ang langit, punyutang sa imong Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugihan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo.
buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo natay, si Kristo nabanhaw, si Kristo, siya bumalik Arong paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan nining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahius sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan utong gamiton ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Maria
Maayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahali kay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo, among manunubos. Imo man ang ginharian, ang ahong ang himayan, hangtod sa kahatulan. Ginoong Hesu Kristo, naingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaniniyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaniniyo. Ayaw tan-awang among mga sala kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Karon ato ipakita ang timaan sa atong panag-inig suonay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili kami palawat kanimo panipamulong lamang kung mamaayo ako. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa akong
Magampo kita. O Ginoo, ang Eucharistia nga among gisaulog aron paghandom sa among Ginoong Hesus, mutabang unta sa pagpatubo sa among gugma kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa ato mga televiewers nga mga masakiton, hinaot ini atong hiniusang pagampo og santos nga Eucharistia, katagan kamo sa Ginoo siyang grasya aron sa kayuhan sa inyong mga balatian karon. Pagampo alang sa masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertod sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa mga masakiton. Hinaot nga ang nagantos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos ug nga sa iyang kasakit naiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hariuban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, sa ngalan sa akong mga kaubanan madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong Mass Presider karon, kang Reverend Father Jose Conson Jr., gikan sa Order of the Descalzed Augustinian, Tabor Hills, Talamban, Cebu City. Kinasingkasing usab nga pasalamat ngadto sa atong mga lektor, gikan sa Team of Teresian Association ug sa atong choir, Shrine Harmonic Choir, gikan sa Cebu Archdiocesan Shrine of San Pedro Calungsod. Among way kinutubang pasalamat ngadto sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors, sa ila o sa inyong kamanggihatagon ug makanunayong suporta aron makapadayon kita sa pagdala ni ining santos nga misa sa telebisyon ngadto sa atong mga kaigsuonan nga dili makahimo sa pagsimba tungod sa mga kakulian sa panglawas ug uban pang mga hinungdan. Og alang ni adtong buot nga magpadala sa ilang hinabang o love offerings, agig suporta ni ining misa sa telebisyon, ana agihapon sa inyong screen ang atong account name, account number, ug ang GCash number. Daghang kaayong salamat. God bless you. Ang Ginoo mag-amping kaninyo kanunay. Ang ginumana kaninyo. Manaw sa kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa, dadaan ninyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa